Karon mga wakwak no. Ang kunya arak na ni. Manguan mig baki part 3. Kita. Okay rag makita. So mga wakwak karon mga bahalag na ni ko magitro to. Mga migbaki part 3 part 4. Part 3. Part 3. Kay ganahan magimog magkalisod-lisod kuno sila ubanan nako ne. Lantawan ninyo rulo request og part ring manulok kuno hay og bake. Lantawan ng bulan og gasunod pa kayo. Oo. Nakakatay makuha ni ron. Karon guys kay naman ko ni imbitasyon. Tumatay. Usabi Manolo, namon ko gibita man po'y birthday. Namon po'y kaon di aning babaw. Bulos na agad sa. Na, tinolo. Ka naman tag respetaran naman na to. Di mo na respeto na mo gigutom magyug ka. Timpo og birthday dili timpo og bake. Talaga mo na ta. Asa man tama? Manulo latog ko. Lain di kayo pud mangungusaw mo na to pag abtik og baki og atong iro. Ha? Kung saan ang bugaw? Saan may mo hawiran? Ganaan ko mo ko na naman kamat. Gadaw nga. Wala man magaw tingtok taro nga bayo. Timpog bayot na irod. Uy na nali. Kana laging ka-excited nimo pagka hangol kayo kag pakas-pakal ka mag-aampi ni mong lakwan. Hato pagdali. Karon nga video guys, magahilom ra ko hangtod sa hangtod mo human. Wala yung palpak. Karon man magsugod. Starts now. Tiyog na po ka. Now man. Tatandaw din akong karon. Road to moon. May gabi magulang gyud ko ani. Oh ana, panawag pa mo dagang bata pangamin mo. Asos, mga apo. Okay ra mga video ta Sarge, alina. Mama karon pa man mo. Pastilan, dayon mo iyara ng vlog. Pagkaunsa mo, manulo mo? Oo. Pagkaundaan mo. Uy, hi. Di ka ampun, huy. Happy birthday Toyo. De Toyo. Huwag ka unang-unang biyaroy. Nay. Uy. Mag-aakit. Nulok pata. Di nila man ta manulog bakiroy, kabatay ng busog naman pa. Thank you, Moy. Di na taman ulo. Ay, bring house. Matik may patag house. Lada sa library house. Buang ka. Bitsik ka. Ha? Naigakaon pa di ay ka? Oh, malaw lang ta. Ingon bi ani kay respetar. Yo amo ra kinonsumo naman ang kaon. Hoy, bubong. Ay, daw ne. Ano? Wala me. Bilat. Mo ba pagabot namo man? Dang tuy pud do? Kapon. Kaon. Imbes respetar nang giani. Kinonsumo naman ang gikaon. Busog na kayo. Yan naman tamamaki. Tala na. Tala na. Tala na, bong. Kapoy naman yung mabusog. Uli na ta. Walay may tawong padre uli ta. Aray sa amin, salamat. Ngayong gabi ito, manunulot tayo ng baki. Tara na. Litsi. Gauna ng tiyan. Awa. Akong pabalino niya ng pikas. Kane. Oo. Awa. Nan? Awa. Buang. Nye, manulo man yung baki ron. Kay dagan man may mukhaon man may baki. Ang pagkakuan og naaba po niya, kadako man kaning bulan, kusog magasigan. May magbulan na dakpon kay ka naman baki. Di ka mo dakop og water niya, baki mo dakop ka. Dili na mo kumot ron. Ah, mahitabo manono ng UI na kay ka. Kabalo kag usay kong dakpon. Isuman. Kanang imo ang wating. Sa mga oras na to, naglulusok kami dito sa baybayin. Oh, dalangin. Dalanin. Isang napakahirap na nga. Ano? Ano? Sino? Saan? Bakit? Kailan nangyari ang krimen? Kiss ka do! Kailan? Pastilan. Magsasorry na ako! Hindi ko kaya magalit ka. Sorry na. Sorry. Magsasorry na. Dati, nagkakaon na ba may pagkain mong lubot? Wala ba yung gabrep ato niya? Kabasa pag akong lubot sa singot. Sabi ang bati ani mo ato moy. Kabante mo na, kanin sila, makabalo magiging sila kasi bawag bulog. Kato, alis nga yun gamay. Dapat kakatilaw po dyan sa tuntan ng lubot. Klase binin, ay kirkigial mo. Bulo. Wala pa mawala ng bahuhumba. Oh, ito pang hinaw. Ako rin hindi, dali, masunod ko sa yan. Baho at kay lagi. Bong. Bulog! Bulog ba to? Igot-igot mo tayong lubot. Wala ge, paskilo na. Nagka-curious kaya ng buang. Lain ang binimta na. Uy, ayaw Brad. Ayaw ba? Iro. Wala si Tilio. Kada kay Dalas Irvin Dir. Irvin. Yo, Mayo. Ikaw tuunta, Paps?
Hindi mong power kay mawala. Siguro una, tukon ka na ako ron. Ay, siguro una, tukon ka na ako ron. Ako'y mag-una, kitukon ka na ako ron. Ay, siguro una, ako'y una ka na ron. Ay, siguro una, ako'y una. Ang kanyang sa itaw bakit? Asaman. Narao? Kadok. Kurang gigawa sa kong kalag. Sige, Hoy, dawa ayun. Majak. Asa man ka, mangkok, magmamala. Matay yung tiradahan. Tara, squad. Ako, ibunan ni na yung tunukon kayo. Uy, kuha ba? Hindi naman haniting. Yawa mo ba ko? Bahala mo gilanir ko. Lingi ateng. Usa man. Bayot. Sikawin. Mamag pala ang balot. Ay, bayot. Bayot. Banyak lagi mo. Lagi. Banyak ko na una. Okay na, di na makakonbiyot. Ali, anita. Di na wala nakabuhi. Ana, ato diretso ah. Ayaw ba? Atong tabangan ng baka. Ha? Atong tabangan ng baka. Kaya nagsabod siya. Ali nga. Bilak. So, ngay. Busog na mo. ako. Lapan mo. Asa mo? Lagi away. Asa? Mukhang maigot ta. Makakita lagi mo. Wala ko kakita. Asa? Ang dako, biday na oh. So karon guys, ang layo na nilalakaran namin, ngunit wala pa kaming nakita. Isa pa ang aming huli. Ang dami namin mga taong kasama dito nanunulot, pero isa ang huli. Paano namin paghati-hatiin to? Kakainin ng ano, pino-pino. So ngayon, mangingiti pa kami ng marami. So muangat na, magsugod na me. Grabe mura og. Abadok. Mapagmatsyag. Mapanuri. Pagkabugno kay tubig. Bugno kay tubig. Ano mo kuha, pidikab daw. Pidikab. Oh, makaon man na. Pidikab. Ga-expect kiday mo daan, gamay mo kuha, kay gamay yung sulanan. Di rin lagi na squad. Tugnaw kaayo. Lit sining tubig pagkabugnaw. At ngayon guys, nakakita ako ng swimming pool ng mga bake. Asa? Agay. Andito yung swimming pool ng mga bake. Pero kadalasan naliligo sila dito kapag baga. Hindi sila naliligo kapag gabi kasi maginaw na. Panamoton. Tara, oh, bakit antoy? No. Gamay di po kayo na. Ana? So, tara, yambak. Kato. Kaya nga makuha gyud na. Di ta mo uli og di na makuha. Kung sa man muro mag-iihi ang baka haani ng Malaka na to. Ito kay wala nakuha. Imo to si Emilia. pangita mo ulang, kanang ulang. Natag na yung slide. Damn ways to die. Dakpa moy, ayuha gid moy. Dakpa. Stripe magdugat. Okay ra na. Di na Dakpa. maulagi. Di lagi na. Bigwa lagi. Di lagi na. Sige dakpa. Bigwa ra ko makahilo na. Dili lagi na makahilo. Makaon man guna oh. Kamang lantaw dulita. Mamaak na. Asa may mas dakog baba ninyo dok. Di kami tara na. Dakpa moy. Sige, kuta. Kuta. Kana makakuha mo sawa na ron. Dala ko yang balik ko. Tara. Nakatraining mo na yung mga bakyahan ni boss? Mauman ni ang kwan oh. Huy, kaning kahuya mo ang portal sa Secure City. Kisay gustong mahimong hari ninyo din ha. Bayot. Basin gusto kang mahimong hari. Hani oh. Waslay hari hani ba bayot. Ngita slag hari hani. Sige na. Basin gusto kang mahimong hari ba? Ay sar mo po. Ay harag mo manangin sa mama. Buang ka. Gabi ina. Umara na to na si kasuhong papilis. Aw, kani si mo ko mahimong hari hanang kwan ron. Mag-uban man na silang minyang. Minyang, oh. Na. Mama nga lukanon po kay kag Slime mo kayo. sa. Nadakpan? Tupan? Kana asam kuha. Pagkadako kay ana. Hikan sa gamay! Asa na islod. Pagkadako kayo. Asa na pugita ko. Magago makabuhi ta kay kana kabuan. Patya ba? Patya dun kay makabuhi na mausik na. Ayo ba kaunon bitog adobong pinamala. Na, gat kita kuha kay ana. Hindi.
Kuha kay anak. Kuha. Natin mga kunwari, he victim. Are you okay? The victim is unresponsive. Help! Help! 1, 2, 1. Na, dahalay na pong baki oh. Nan, pagkadagan na mong baki. Siksik ka ng baki. Siksik. Na muna nakapan mo ani malisim kay ka hasta baki mo kay Edgan. Lamig kay Glegs. Itsi. O mahimo kang baki bong dakon ka namo ibugsok namo anay mo ulo. Kano? Taro nga pag-ukoy. Gana ng baki oh. Ang baki. Ayaw, iga na, ayan na nag-iga. Pagkadagan ng mga bakian anan nang lapas na baki. Abi ba nako kitay manguha ano si Makoy na may nanguha? Ikigamay pa man kahit tagwa, piyarag madagan. Pamang makakita man mo, layo kay naunta. Kanang mata mo, sinaga ng matag may wagan. Ay naayaw po niyo to gawa. Bali kamoy. Wala di po tuyo ah. Ay ay! Pagsudan niya og ahos ug sibuyas naman do. Ahos naman sibuyas imong sudan kay wa ka kaigo. Asa nara asa mo siwi mo sugi moy. Sugi. Sugi ra ninyo, di na ko ipakita. O kuya gyud moy. Sugi yung. Ayaw, sugi kay. Kaya na moy. Gumoy moy. Kaya na. Nahing lupad. Na. Lilas. Kuya sa ko sinilas. Ay nama ikaw nang gisakad to. Ara ko sinilas. Wala, igam na ko, nabuang ka. Kuya sa ko sinilas, di ko mura ko para mo. Ulit ko ron. Sige ano. Kadang to Japon sila sa kundala. Wala na. Wala ko magic ha. Wala ko magic. Na to lagi ba silang tawar pud basig na ato nyangat ka. Wala makita mo to dahin kay puti. Asa kung sinilas oy. Nami tagsa-tagsang problema mo ay mi kami among-amonga. Yaw, tuara. Inside view. Asa man? Naradi ay, na mo na gibilin man pud ay. Kano tagwa ron. Tatag-agyan. Buwan si Dokyo. Itulog si Dokyo. Litsik ayo pag isaba. Bol, mga baso tag. Or ba kun isa? Na, kay mo pakilid man tani. Mahibali gining. Na, pagkalisod kaya ning aganan po nato. Kay, kilid kaayo. Gabok biya na oh, nang kaya. Gabok man ni. Pangiranan. Anay gabok kayo. Kaya ra na dok. Na, mura man ta. May tag mahulog. Patay man eh. Patay na tanan oh. Na. Ayaw mo mapag-iari, biro, arong magtalaman. Unang pagsubok ay nalampasan. Ang pangalawang pagsubok ay paghahandaan. Dili pa taan ni Mahidiri. Uy, wala niya. Relax na mo. Hoy! Unyara, David. Ayaw, Dantoy! Yatik balis Dantoy. Ikaw din ang sigpamitihana. Asa ko si Bong? Asa ka Bong? Magkinabaw ka na Bong? Talabong. Uy, ayaw, datoy. Naingan pagbaki ng porma. Naog man din mo sa. Bapura mo tayo ni. Tignaog Bong kay mo ma-slide ka Bong. Na. Ay naog, agig lisod. Gusto kong magkalisod ka Bong. Kana bang mag 50-50 na ka? Mana nimo? Ni si Iabong magipuniyag toyo. Blalom baya pod. Nabasa na ng power ba ikaw koy? Na trending mga tawanan. Ala. May pagkalisod ka kihanan na. Ay! Na. Agay. Mamang wagi na. Kitas sawa. Sawa? Nay, pagtarong mo. Pag naingon mo og katong mga toko bitaw. Ikaw, gyuta. Uy, gakulong bayot na usa. Uy, tabagin niyo gakulong bayot na. Ayun. Lalom kayo na. Ano ba feeling ni mong nahulog na ka? Yung kalabat. Kat yun. Oh, lalom ra pa manamog yung makatunog ng sawa, bugno ra bang tubig, layan ng mga sawa ana. Agoy, makatunog ba mong sawahan na ron pa ako na inyong tila na ron. Kirig din mo ron, kubra ra bagin na sila dom. Namay mo. Ay, sige, dala mo ko na. Wala koy gidala mo eh. Sige ning kalakiha ay. Tubigon pug kayo. Danuga ka ayo. Gaanlog man diha. Motor store? Source of income.
Palabian mo na yung gawas ng kinain. Kain Hala, nara, baki. namatay naman ikaw ang ugsawa. Naikuan na mo eh. Baki. Panahon kami ko wa Jesus. Baki. Mo ato me. Ay, baki ha. Ito balayan ng baki. Lingi-lingi kami. Gidag om ang datoy. Ha? Gidag om. Nay, baksa. Aray na ko pagkabaki makoy. Bago sulot ang mata o. Nan. Nan, pagkabaki na. Ayaw na baki. Kaya wala na yung baba. Grabe, pagkaunura kayo pagkabaki. Tambo kayo. Daga ng mananap na kaon. Hala na po, brief. Lira ba kayo na bayot? Wow. Koy. Gusto ko ng strap. Ukon. Kayo po. Hoy! Huwag kang gusto mo nag-breath. Ako kuha. Posta ko. Kuha na ng flashlight. Posta ko flashlight ni mo bayot. Posta ko. Ay, sagsawa ba? Asa mo sa'yo? Dara baki ah. Gusto man. Asag sa lanang. Wala, baki. Nan, mo split bilin yung baki. Nakakadit. Okay, action. Uy! Bali mo! Takabal ba si Kibon ilang tagiya na? Nara, baki. Sa itong kuha. Ako ba na ba yan ako? Nara, ngambak. Katadok. Pastilan. Ikaw dangag kay ka na kasi tubangan. Hindi na nagikahan ako. Kuhaan na siya o uwin ano. Agay mo! Agay mo! Gamay? Gamay. Gamay ang bake. Gamay ang baki. Pero dako iyahan koan. Turao? Nara mo bake? Agayaw! Nanakpan? Nara mo bake? Mahadlok man niya ng bakbaki mo dako. Dili mo na makao ng baki. African frog man na. Kalana. Paka na nato ara. Dakpa. Dakpa din bayot. Sukpa na yun, dali ah. Nindot na punta ni Ron. Ang nato na pod. Nan pagkadako. Patay na Nara ang baki guys. Oo, daw ko siya. Pag ang ato na kay ana, ang aton kayo. Ako lagi ko na. Bala. Yung Papi Birds. Ha, ayaw ba? Ayo to, magkahilas kay na. Kana bang Ayaw. ya, Di lagi. ayo ba kay simoy mo pa bino ma. Angat lang sila. Hay kadokya mugara na po ni siya. Ayaw ha ana. Blok ang gamot ng kuan ha ana. Nana po si Ayo ba? Ayo ko, ni gadugo. Ayo gadugo. Isulod ya. Pa, gadugo ka pa. Bulos mo yan. Na ho. Na ho. Nan, kubuhion ra ba ko? Pisi. Uy, Kuya pa na ko. didugo man na oh. Ikaw manggod. Hindi ka dugo. Asa dapat? T-shirt. Isang ba? Kinabibi James ang baki. Kamatay hilas naman kay karon. Nay mura og ihi. Naangat. Bantay pag ay gumukay mga ligid. Di ka kabating sakit. Dili ra, dili sa Katulog man ka. Oh. Pagkadako, pagkabaki ana. Dako pa man sa tawo. Noon sa dina. Usa na? Sawa? Diyan mo muna ako nagbaturo. Sawa ba yan? Sura kang galana. Kalawas na Ang dami mo salo. Mga gabok ra bagi ng mga ugat oh. At namin boss. Sige. Ayo. Balik-balik mo pohon. Balik din niya. Salamat! Angat madlang people! Kana, pagulat ko ninyo diri sa ibabaw. Ikaw kanang ugat kay di na patay. Dili ka isa kana. Di na. Pagkabudlay ka ni among trabaho gyud, part 3 ninyo. Kisa man gani nang part 3 nato din ha, may para gabaan mo. Nga kumadek. Nga kumadek. Kaya isa bong kana bong, dili na, ay na, kay puro sa gabok. Kana gunit yung. Sige, Agoy, mangita pa makagbaki, gakalisod na ka, mangita pa kagbaki. Namagi mga tunok ka ni ora ba ko sinilas. Talong ba? Ha? Yawa. Usa na? Talong koy. Usa na? Sawa? Sawa? Asa? Asa dapita? Pagsarong ba ayaw bugaw kay maabot ani ang sang sawa? Ayaw sa palantawa sa mi. Hawa gani, hawa sa food. Ayaw sa. Gitsi. Kamatoy, handalukay. Sus dako kay tong sawa guys. Sa okay katong sawa guys napunuhan ng kat so ato kay gahi man ta, di man ta mahadlok, moagi yun ta. Agi ta, makita gitahan ni roog. Tara. Man dali man ka. Teng, ako sila teng. Idungo lagi imong kuan. Idong pag lawa. Ari ko sa likod. Sige, pati ako.
Kani oh, kani. Abig sumbang kayo naman pughangin. Sa atong kuha. Daghan sa jutay. Tanda kong pagkabuko-buko baki. Labay ra mo dong. Gat checkpoint ra mo. Liksi, mahadlok ang puta ni checkpoint. Kinahanglan mo ginang na checkpoint na di padalos. Gani. Mo gani. Padalos. Atong tagaan si Sir Og padalos. Iyo, usa. Tayo mo. Lukso na baki, salungag imong suki. Tago na baki, dito sila kong liki. Malika po yan yung mamaki ng busog. Marutag sawang busog ka na yung... Pero kaya kay busog mampon. Nakamajek. Kiss ko lubot ni mo. Wala ko magic. Tay, yung baan ay gilawan ni Ruby. Ay, ginutoan nila. Ano ina yun? Sikap ka gamay kikuha. Kapuya din kaya. So karon maglimpyo mi og bake. Kana. Asa. Dako, nara bayot. Dakpa bayot. Ismat, ipatas! Ano to? May kisimulang mo ay. Ay, gaan, na isang kakamot. Oh. Kani mo'y trinor. Manamay sila mo salom. Gapat ha, Usa ni pag-power. Kabalos ka nimo. Ang baki nakatilaw na siya mo ang lubot. Lain kay Dok. Mahimo na ba taning fragman? Makawra sa akong lubot ha. O sige, inuhin. Inuhin. Digit ilo. Balik ka ba lumas? Ibalik ko ng kamot. Karira, oo. Dahil ka pa ng lobot yung nalimpyo mihaan eh. Na? Ayun sa. Dakog pagkatae. Karon guys, dumb ways to die. Dumb ways to die. Karon kita ninyo sila. Oh, nadungog. Oh, nakita ana. Kita ninyo sila. Tara oh. Dumb ways to die. Ayaw, video ba ta? Dumb ways. Naras mo mo. Bijay mo mo. Moy, Kana. kita. Isul kami sa tunga. Are, dumb ways to die. Dumb ways to die. Ako video. Pakadakuan ng pagkasukip. Kili mo siya. Kiki! Lukso na baki, salungag imong suki. Hatura taman sir kini. Putol man. So karon naman namin hinla. Ten mga bata Kalagan na baki. Siging gaunot. Atas. Ikaw po gaulo. Apit atake yung si mo. Bahay tubig yun. Ang ginawa nila ng taman. Ano na? Okay. Mamatay na ka? Sino? Dok, ngayon ko Dok. Okay, mga kameraman. Kinanga makakuha kitag mga anggol-anggol ba? Muni kalaki ng kameraman. Isod kayo. Magadali pagid ko. Salamat Dok. Labi sa bugnaw. Karon mga haluto may sa amo ang kuha. Dire na may magaluto. Magkagama pa may og balay. So karon sa nakita niyo si Moy magikapoy kay gidlagan mo siya gikangoy pakuratan papi boards. So karon nang isog siya. Isog kinang nawong. Giduol sa papi boards. Giduol niya. Nagbus niya manot gisumbag ng mata. Ayaw pa tonto sa mga panulay. Gisumbag ng mata. Moy, Karon pamilya. isog si Moy. Ituslok ko niya. Sukol si Bakit. Papi boards ras gisog po. Isukol po siya. Tuslokon niya ng baba. Kanang baba. Tuslok niya. Isog mo kayo ng iruwa. Karon magaluto na me. Firebender ko kamoy. Firebender moy. Wos. Oh, bayot, airbender. Tanawa mo yung lere ni bukal.
Oh, Maoyag binubasapyag na talang. Ikaw. Suko ng kuwan. nagilunod ng bake, gilunod ng bake, ang bake nangaligid, giluto ng bake, giluto na. I am the light. I am the dark, the guy. Sige. Ano bitang magdamgo ka? Oh. Tulog ka. Tala, uban na ta. Tala na, tala. Uban ta. Circlent. Uban ta, circlent. Asong taman to? Nga ka na, natulog ka. Uban ni Rako. Nga di magig ka mo uban. Nga gahig di ka na, nahanto di ka kaginawa. Uban ta ba? Ay, totoo ka. Totoo magka ng imuang. Dilig yun ka? Aso ipik. Aso. Dilig yun ka? Ang sama, dilig yun ka? Ang sama, dilig yun ka? Ah, salain na lang ko. Katulog niya. Hala si Moy. Moy. Sige, boy. Lamay ta, boy. Sige. Oh, mo ni demonyo. Na. Nanawag na ng ungo. Demonyo gigay kag barog ma. Buang na. Litsi. Kalakan na. Kana si Mayong umurlain ka. May murag kag na matul mayaw undang na. Kana waterbender. Aw kuan airbender. Update sa among bake. Mo na gipabukalan pa. Litsi grabe ha kaning atong cooker. Na may panik. Init naman di nga. So karon guys, nakakuha mi og dako kayong bake. Ako pa gini. Bago pa yon. Pagkadako kay pagkabake ana. Tingog mga ring ubos. Oh. Ano mo na, nadakpan man, dako binin eh. Dako bina ilunod na. Dako bini pagkabake. Ilunod na eh. Lunod na, ilugay ka na alatan. Lunod na namo nang dako nga bake. Mo karon kuhaon na namo ning kuka. Mamang kuhaon man, gimong gikuha naman ng bake. Kaya sakto naman na siya. Luto na. So dili na maayo kita nang mosobra digin maayo. Masubra imong pagmahal niya, di maayo. Masubra pud ka ka palasan di na mainimo kay lapawan man ti karon. Na. Buang. Nabuang ka ng Tay, paliw ko plato tay. Tatay ng buwang. Ahos oh. Tiptay na. Kaniyat. Murag di Laksa mukha. na baki. Kaon ka. Nya pag tayo nga manamo pag uli ba kay ting tabugok naman di ay. Nay galakaw tulog kagaway di. Puspusi. Grabe ha. Nabo ani bukid. Oh, tulor ra gaara sila oh. Puspusi ng ulo. Usa ang ulo ng gaway raman laman eh. May kinangap ka ni mo ba? Gusto mo dalagan ting. Athlete man day. At ngayon guys, pagkatantad na tayo nito ng bulag-bulagin natin. Agi! Hindi talaga yun. Woo! Palinig trabaho ah. Na. Pupupukin na natin. Oh, lipsi. Hindi talaga. Woo! Grabs na. Humok na ba siya? Humok na? Sige, may na. Pagpatuloy mo lang. At ngayon guys, magluluto na tayo. Gagisa na kamoy? Oh, tol. Agya! Atin ang uukain. At ilulunod na natin ang malaking bake. O karon, ato na ilunod ang gagmayng bake. Mura mag-ikaw may kilonod, anak mo ay. Okay. Init? Ito. O kaya? Ikaw na po naripap. Ngayon na dili na kaigwanta si Moy Moy. Napulihan ko naman siya sa pagkutukutan ng mga paketa bugo. Bro, mag-isapian yung transfer na. Ngayon na ito kumalan na ito. Sandali lang naman itong gawin eh. Pero hindi gumagahit, hindi kumikino lang ating tabuga. Ang sarap. Wala pa itong butang na binigyan pero tinagi. Pakainit. Tilawin pa rin natin. Pagkayasin, boss. Sakto ra dagag magtuyo. Di na sinan. Kaya naman to gamay kay masuko niya ka. Ayaw po ah. Bitaw kasi lang. Lagyan natin ng asin. Kahit kunting kakarampot pa rin. Yan bitaw ka na ako. Vinegar. Sunod na dilagay ang binigan. Pag mo na nating ubusin. Titilawin ko ito bukod para hindi kumikmas. Baka kumikino nito. Gato ng luwa. Aglaway, tulo. Mura na kaga-drugs. Anay! Ayaw lang ng baka. Ang ating gagawin ngayon ay ano bang pinamala? Ang siyempre, dahil may sumapa, hindi pa yung tapos. Pumatay nating mamala. Ngayon, ilang uluto ng aking baki at kukita. Ilawan. Lawan ako Mga una ta. pa. Bakit na? Yan, kauna ta. Yauno na to. Pauli na natin ito. Sumuna itong kanon. Ang kanon na to karon mais. Banto kayo. Saruhay ni Ron. Oh, mga on. Kain! Ano na dito eh? Kain! Ay iwan. Oh, di matuod mo ka ulit si. Kaon! Bakit? Init. May galain hari oh. Kala.
Pangaon na mo, Ting. Bong. Sige, be, nagmahutlan mo. Palit ang tinapa. Para sa mga kawawa kanino, sa sunod na po ang video na, mo kalimut paglantaw na po, pag-like, subscribe na po no, sa atong sunod na video i-upload na po kayo. Dapat po kayo tagkapong vlog, aron malingaw na po mo, o malingaw po may kaon po, malingaw po Sakto talaga. na do, kay mawad ang tiginhawa. O karon mga wakot, nang kasalamat sa pagkunan po, manakop na mo baki. Gabi may emergency kanya, busog na may daan, pag-uli na mo, busog kayo. Pero kaya man kay mga dalo man may sukaron dahan pa kay hunat pa kami lang timoy mo tingog. Bye-bye. Bye-bye. Saka matiwas na may kaon mga wakwak. Mga wakwak, tala na. Mga tulog na mo, mga usame. Bye-bye. Bye-bye. Sa tunga. Are. Dumb ways to die. Dumb ways to die.